Wala ba ko, Brad, batok sa simbahan o sa mahal nga berhen nga wala na ko gipahapit sa akong balay. Hello. Hello. Ato ning klarohon, nindot na nga pangutana. Atong klarohon nga kanang devotion sa Our Lady of All Nation naa nay hukom ang Vatican ana nga no supernatural in origin. So wala na siya gi-approve isip usa ka debosyon. So kay no supernatural in origin meaning ang maong vision sa maong visionary, mensahe dili gikan sa Ginoo. So mao na nga wala ka makasala kung wala ka magpahapit kay wa man pod na gi-approve sa simbahan nga devotion. So karon kung nahibaw na ta sa mga Katoliko nga wa pa kahibaw nga wa din nagi-approve, wa pa mo makasa kung inyo nang gi-devotion kay ang inyong intention si Mama Mary mangyod di mangyod ang yawa. Pero karon kung nahibaw na ka nga kana di ay nga devotion, wala na siya gi-approve sa simbahan kay no supernatural in origin ang maong hitabo. Mao na nga kung nahibaw na ta nga nanay hukom ang simbahan nga ato nang ipadayon kitay makasa kay wa ta maminaw sa otoridad sa simbahan sa mga nakahibaw na. So mao na nga kana dayang Our Lady of All Nation wala na gi-approve sa simbahan ug ang hukom sa Vatican ni ana no supernatural in origin. Ang maong mensahe o pananawon ngadto sa usa ka German nga siya Ida Perdiman is dili gikan sa Ginoo, sumala sa simbahan. Mao nito ba? Okay, follow up niya nga pangutana, Brad. Mangutana lang unta ko adtong panahon sa kumpanya sa eleksyon karon siguro tuiga. Naghatag ang usa ka politiko og rosaryuhan. Akong gidawat tungod sa kaikog. Unja akong gipablesingan og akong gigamit. Okay ra ba ni? Pwede ra ba nako ipadayon ang paggamit or dili na? So, ang giingon gyud sa atong balaod kanus-a man ning both buying ug both selling mahitabo. Kun mudawat tag kwarta or anything of value, bisag unsa nga naay kantidad during sa campaign, matawag na siya nga object yun na siya sa both buying and both selling. Pero tungod kay religious, marukoy po itong gahatag na kay religious item man, so mao na nga, mas, para safe ka ana, imo nang ikumpisal sa pare, either venial ba na o mortal, ikumpisal yun nagsiguro sa pare, nga ning dawat ko gikan sa politiko, panahon sa eleksyon. Pero ipadayon to siya paggamit nga rosaryuhan, tungod kay giblisingan man siya sa simbahan, giblisingan naman siya sa pare, ipadayon na paggamit sa imong devotion. Pero mao lagi nga maro-maro po tong politikuha kay gigamit po ning mga sagradong mga religious item para sa iyang katuyuan. So mao to nga para pagsiguro nga dili jud ka ma-involve sa sala sa pakighilambigit sa both buying and both selling. So mao na nga kung ning dawat tag anything of value during sa eleksyon, apple bracelet, apple pa na mga paypay diha, mga kao, mga t-shirt nga gikan sa politiko, ning apple ta na murag gyud tag ning partake ta sa mao nga kanang maong buhat, mao na nga angay nato nang ikumpisal og siguro. Mao nito ba? O ako'y mo basa bro kay Pino ko no, Pino. Maayong adlaw sumala sa topic ganina about sa open third eye. Pagbata na ho og sa ahong ate, I was 5 years old the time. Gipakita mi usa ka bata nga anghel. Blue ang langit, walay panganod, nakita namo ang usa ka bata nga anghel, nakasakay og kabayo. Hasta namong lipaya. Aho ang ate nakakita usab og balay sa Belen dito sa langit. Karon 25 years old nako, after na ho pagrosaryo, nga ako ra usa, pagmata nako or pagbukas sa mata naho, ning bugat ni bungat ang naong ni Padre Pio sa plywood. So pangutana, ahua pangutana
Father, unsa man ang buot pasabot ani, ngano na experience namo ni sa huang igsoon. Nag-struggle pud ko usahay imbes gipakita ko og ingon ani, then dali sad ko matintal sa mga sala. Okay, nindot ni nga indication. Og kadto pod pagbagyong Odette nakadungog kog ni kanta nga mga anghel nga nindot kaayo. Og nindot kayo mga tingog. So dili na nako basahon ang an. O kinsay ga kuan. So ingani. Nganong nakasinati siya ani unsa man tong iyang nakita? Oh, nakita nga anghel. Ingani ha. Mas maayo tinga libro nga moduol ka niya naman ka mo isulti nimo na ni Father Darwin, magpa-guide ka ni Father Darwin, mas maayo ang exorcist mismo maoy mohukom ana or magiyahan kag unsaon nimo na kay ingon ani ang simbahan dili dayon gyud na motuo o motuo dayon nga ang usa ka panghitabo gikan sa Ginoo. Kay i-check man na nato kay niya naman ka isulti na sa deliverance minister unya kay pangutan-on mo na mo unsay inyong history. Kay kun pananglit gikan ka sa kaliwatan sa mga occult practitioners naa kay lolo, papa o di ba kanunay kang patambalan og albularyo sa una kadtong imong nakita nga anghel nga nagsakay og kabayo dili to tinuod nga anghel, fallen angels gito nga gusto nang i-deceive ka. Kay kung iya na sa Ginoo unta motubo ang pagkabalaan sa tao, pero sa imong statement dali ka matintal, dali ka mahagbong sa sala. So naay indicative sign nga dili siya gikan sa Ginoo. So mao na nga mas maayo nga idetalye na nimo unya para magiyahan ka namo unsay imong angay buhaton. Mao na ito bag. Okay, next nga pangutana. Bro Balo, pwede ba makakalawat ang adunay ikaduha nga asawa? Mansibado kami ug ako mga anak problema alang kanako sa akong mga buhat. Iya ba sa kabubuton sa Ginoo? Duha ko no yang asawa bro, ikaduha nga asawa, pwede ba siya makakalawat? Sa ikaduha nimong asawa kung pwede ba siyang makapangalawat. So ang tubag ana, kung nakasal mo og pari pwede. Pero kung wa pa mo'y kasal sa pari kanang ikaduha nimong asawa ro kay namatay na to usang pares nimo, nakay bag-o karon, kinahanglan una mong makasal og pari, una ka makadawat sa sakramento sa Eucharist. Mo to tubag. Okay, dugang pangutana Brad, mingon siya din superstition ba? Superstitious ba ang pagtangtang sa uwel tubig salt sa nga gibutang sa altar kung mag-house blessing? Tangtangon kuno niya ang oil, salt o kung blessing sa balay nga nasa altar. Ang pangutana nganong tangtangon manimo nga imbis ga blessing. Wa go kay ug mag-blessing og bay, wa na kay panangtaw. Ang panangtangon nimo katong mga occult objects nga imong gipanglubong diha sa imong balay. Dili tong mga holy, katong mga holy exercise oil, holy water nga naa diha sa imong altar. Dili na mo ang tangtangon, kundi ang imong tangtangon katong mga occult object nga gipahimangno nimo sa mga albularyo nga ipalubong sa imong mga asa diha, pamutang sa imong mga purtahan, etc. So mao toy angay panangtangon, dili tong mga balaang butang. Mao toy tubag. Okay, follow up niyang kapangutana Brad. Usahay muhapit ko sa simbahan o sa adoration nga ga-short nga gikan nakatod sa akong asawa sa trabahoan. Panamas-tamas ba ang akong gibuhat nga nag-short lang ko nga may hapit sa simbahan? So dili siya matawag nga panamastamas kung wa kay intensyon sa pagpanamastamas. Kaya ang imo ning hapit ramang ka, hapit kag adoration, butanta kanang galakaw ka nga na kay problema,
wa ka kahibawog asa ka paingon, ga-short ra ka kay nangita kag kwarta, wa man kay nakita nakalabay kag simbahan o adoration chapel ning hapit kay gaampo, di gyud na matawag nga pagpanamas-tamas. So ang kuan lang ana nga panahon sa misa dili gyud maayo nga dili ta magsuot sa proper attire. Pero kanang sa imong giingon igo ra kaning hapit nga gaampo, wala nay problema. Basta wa po kay intensyon nga magpasipala sa simbahan. Mao na ito bag. Okay, dugang pangutana, Brad, na may duda. Oh, nagduda sila, bro. Nga true sa iyang mga na ay demonic presence ang balay sa akong ugangan. Naapa ko'y authority nga magdeliveran sa balay nga umagad ramang ko ang akong anak o asawa mahadlok. Ang ilang mga igsoon mahadlok pod. Naapa ko'y authority nga as umagad makadeliveran sa balay sa akong ugangan. Ipon mo sa inyong ugangan, no? Mo pa'y pagsabot na, bro, na naba siya authority nga mo deliveran sa iyang Wa siya maingon nga ipon, Brad, pero nag-ingon na siya nga nako na demonic presence sa balay sa iyang ugangan. ugangan. Okay. So kung ipon ka, nya kasal mo pare sa imuhang kanang pares, siguro makaingon ta nga naagyapon kay otoridad pagpanalipod sa inyong ipon, kay naam ka puyo, unya na nakasal pod mo. Pero kung dili ka ipon, lahi mong panimalay, mas maayo labi na kay umagad ra ka, ang dapat ang authority na ang direct family, so dili lang usap. Pero kung ipon ka, nya pagkangan nga na usam kas manalipod sa inyong kaugalingon, imong pamilya nga naa niya ng baya, pwede ka as long as naa mo sa estado sa grasya. Pasabot nga kasado ka ug nabuhat ka sa mga nagtamod ka sa pagtulunan sa simbahan. You are in the state of grace, pwede. Okay. Kung OFW in a non-Catholic country na walay access sa simbahan, ito ba ni? Ma-offered ba mass through online sa gihapon? Makabasa, makaklaro man ko, pero dili lang ko kabasa yan. Kay tungod sa sinultihan, sa sinulatan. Ang yambot pasabot siya, ani Brad, OFW siya niya, nasa sa non-Catholic country. Okay ra ba tingali ang yambot pasabot ang online mass? Basin mo na yung ipasabot. Sa mga OFW nga nasa mga Muslim country, mga non-Catholic country, so okay ra ba sa inyuha ang online nga misa? So wala na problema, pero dili gyud na siya parihag equivalent sa misa. Kay ang misa dili man gyud na siya pwede online. Ang tuyo lang ana nga makapaminaw ta sa pulong sa Ginoo, unya dili mapawong ang atong pagtuo ba, although bisag dili siya pariha, dili siya tupong sa misa mismo, sa physical nga misa, kanang makatabang gyud siya sa atong mga OFW nga tuwa sa laing nasod. Mao na nga ang atong auhag sa mga igsuon nato nga naa sa mga lugar nga dili Katoliko og layo og simbahan, nga isa ni kadakong challenge sa inyo ha, mao ni ang inyong mission nga unsaon ninyo pag-actualize sa inyong pagtuo. Nga ipakita gyud si Kristo, ipakita gyud ang inyong pagka-Kristiyanos, ang atong mga sakripisyo mamahimo na siyang pag-ampo kung ato nang isalig tanan sa Ginoo. Ang danger gud ani nga tungod kay layo sa simbahan, walay simbahan, dili na lang po ta mag-practice sa atong pagtuo. Mao ang naay tendency ana nga mabalhin ta sa ilang pagtuo. So mao na nga kay Katoliko man ta og ato man gyud ning responsibilidad og obligasyon sa dihang gibunyagan ta gikumpirmahan ta nga naaman tay tulo ka misyon nga naambitan pagkapare o pagkahari o pagkapropeta, mao na nga diha sa mga country nga non-Christian country, bisan tuod og dili mo makasimba, ayaw mo hunong og ampo og padayon nato nga buhion ang ato pagtuo. Mao tito bag.